Nanapoy pangutana rin oh. Pero sa di pa nato ni Suwayag Abes, ato sang i-shout out ni si Edgardo Aguilar. Shout out diha kay Edgardo Aguilar diha sa Tagum. Ug shout out na naman po na isang kinagupuhang anak nga si Julius Aguilar. Dol, balik na ari Dol kay gahuwat ng mga cube roll nimo ari Dol. Karon atong basahon ning pangutana ni kinsa ni? Jewel B. Sumile. Shout out diha kay Jewel B. Sumile. Atong basahon ni isang pangutana be. Sano Republic, soy, maayong adlaw. Palihog ko tubag ako pangutana. Kung ang hilo ba ma-expire, makahilo ba Japon? Salamat dong soy. Soy, paminaw, kaya ako kan tubagon aning imuhang pangutana. Kay labi-labi, importante ka dyan eh. Ang tubag na ho ini soy, kanang expire nga hilo, wala na ipos, di na na makahilo. Kay mano, doon ako'y suod nga amigo. Gipabilib ko stunto, ag usang butilyang expire nga hilo, gijarok largo. Matay, wadyo dyan mo'y nahitabo sa maldito. Hangtod karon, naadjapon ang suod nga amigo. Gakalingaw padamgo, kay labi-labi tugnaw alo atong purgatoryo. 나달라 너무 졸라 기지는 나갔지만 네가 너무 착해 보여 그냥 몇 번만